iring nga milayat gikan sa 18 kaanda ng building buhi human usab giluwas sa mga sakop sa Cebu City Interim Animal Disaster Rescue Team. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Katuuhan man o dili ang panultihon nga adunay siyam ka kinabuhi ang iring, apan daw na pamatud-an kini sa iring nga nilayat gikan sa ika-18 anda ng building kay dakong buhi pagtugba. Nahitabo kini kagahapon sa usa ka edipisyo sa Barangay Labangon, Cebu City. Una nagkarawa ang kasayuran ang Cebu City Animal Disaster Rescue Team sa iring nga na-trap sa ika-18 andana. Maong nagpahigayon sila og rescue operation diin buhis buhay ang lihok sa mga rescuers aron lang makuha ang iring sa nahimutangan ini nga lisod yud kabuton. Luyo sa paningkamot sa mga rescuers, nahagbong gihapon ang iring og nitugpa sa atop sa ikaduhang andana. May na lang kay wa makaangkon og dakong danyos ang iring apan gidala gihapon kini sa veterinary clinic. Ang iring di ay dehydrated na jud. Di naman siya mukaon jud na nanay gipaon ba ngadto na food. Then wala na jud, di na siya mukaon. Bisan og walay tag-iya kay usaman kini ka stray cat apan gitutukan kini karon sa mga NGO nga nagpakabana silang kaayuhan. Tungod kay pribado silang grupo, nanghangyo sila og tabang aron mapahiling ang iring. Sa iyang physical exam, wala joy bali ang cat. So, kuan lang today, para lang masiguro, i-x-ray siya and then blood works po. So, tinood siguro 9 lives yun si cat. Gihimugatan sa Cebu City Animal Disaster Rescue Team ang pagluwas sa mga hayop nga nagkinahanglan og tabang. Nagpakita usab kini sa kabayanihon sa mga rescuers nga niluwas sa iring. Intended ni siya kung naay mga calamities na mahitabo sa Cebu City, like naay sunog, naay baha, or naabay pareha atong gahapon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.